Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang. Dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayuran gitaguan, gilumluman. Ang ayang kuy-kuyon sa katawan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Daghan ang nangutana nganong wa man gyud matandog si Transportation Secretary Jaime Bautista. Bisan sa kadaghang mga bulilyaso sa iyang opisina, apil na tong shutdown sa Ninoy Aquino International Airport NAIA. Apil na tong pasangil sa pagpangwarta sa LTFRB o sa mga ahensya nga ubos sa Departamento sa Transportasyon nga maoy jurisdiksyon niya. Doon ako'y kasaligan tinugdan. Nagbutyag na kinis Jaime Bautista di gyud ni mahilabtan. Bisag unsa pay ipasangil nga kahiwian ang administrasyong Marcos manalipod niya sa iyang katungdanan. Kay ang pamilyang Marcos utangan di ay kuno niya. Dako kay natabang sa pamilyang Marcos si Jaime Bautista. Sa diyang dako pa siyang opisyal sa Philippine Airlines sa una, tanang mga biyahis mga Marcos nga perting lisura si Jaime Bautista ni facilitate aron nga makalusot-lusot sila. Daghan makitong komplikasyon sa ilang mga pagbiyahe tungod sa mga kaso nila, pero si Jaime Bautista mo ni paigo nga dili mahasol ang mga sakop sa pamilya. Makasud gawas sa Pilipinas bisan niadtong katuigan nga gihigpitan pag-ayo sila. Muna nga ini pamilyang Marcos di man jud nalimot sa ilang mga higala. Na sa panahon sa ilang panginahanglan wa makalimot nila. Sa panahon nga gibalibaran sila, sa panahon nga nagkalisod-lisod sila, sa panahon nga apiki gyud ang pamilya, di barog para nila. Ug giisip nila nga usa si Jaime Bautista sa tinuod yun nila nga higala. Usa di sa nila pasagdan si Bautista kung mabulilyaso sa katungdanan niya. Ang nakapait daghan kay pasangil sa pangurakot ini Bautista sa ato pa mahugranig dupa-dupa. Dili gani tan-awon ang mga ebidensya. Tinuod ba nangawat na Bautista sa katungdanan niya? Tungod lang kay loyal kaayo sa ilang pamilya. Kadto ko nung biyahis mga barkos padung sa Hawaii, perti man atong lisura. Kay di ba sila tanan adto nakasakay atong eroplano sa US Air Force. Daghan ba nangapas na lang ang mga sakop sa ilang pamilya. Ang nag-facilitate ko na ato si Jaime Bautista. Aron dili maapiki, dili ma-hold sa airport, dili matanggong, dili ma-problema. Iyang gigamit ang iyang gahom o influensya. Isip pangu sa Philippine Airlines, gi-facilitate ang hapsay nga biyahe nila. Ug sa diyang ang pamilya ni balik na, kay si anhing Presidente Fidel Ramos may nitugot nga makabalik na sila, gi-facilitate sa nilang biyahe ni Jaime Bautista. Siya sa mga naniguro nga di sila maproblema. Ang tanang panginahanglang mga dokumento giatiman na aron nga iksakay nilang aeroplano, hapsay na sila. Di na sila mahasi-hasi sa nakalilain nga mga ahensya. Unang grateful kuno kaayo ang mga Marcos at tibok pamilya ngadto ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Una nga si Bautista perti sa haura. Yung sa iyang kaugaling mga tao gipahimutang na sa nakalilain nga mga ahensya, nakalilain mga rehiyon ining nasura. Unya murag dili ra ba kuno maayo og atyenda. Murag dili public service ang ilang punteriya. Kakuyaw kung pahimuslan sa ning iyang kasuod sa pamilya aron magpuso sab magpahimus sa katungdanan niya. Pagkawa gidaganan sa atong katawhan. Silang naa sa labing tag-as nga mga katungdanan. Doon na di ay mga kabubuton nga nautangan. Doon na di ay mga utang kabubuton nga gibayran. Dili di ay ang interes sa kinabagan. Ang personal ra nila nga kabulahanan o gihatagan og priorities ni maong pamunuan.